Eksodo Kapitulo 6. Gitawag pag-usab sa Dios si Moises. Ang Ginoo miingon kang Moises, karon makita mo ang buhaton ko sa hari sa Ehipto. Pugson ko siya sa pagpalakaw sa akong katawhan. Gani, mapugos gayud siya sa paghingilin kanila. Ang Dios miingon kang Moises, ako ang Ginoo. Mipakita ako kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob ingon nga labing gamhanang Dios apan wala ko ipaila ang akong kaugalingon pinaagi sa akong ngalan nga mao si Yahweh. Gihimo ko usab ang kasabotan tali kanila nga ihatag ko kanila ang yuta sa Kanaan nga ilang gipuy-an kaniadto ingon nga mga langyaw. Nabati ko ang mga agulo sa mga Israelita nga giulipon sa mga Ehiptohanon ug gihinumduman ko ang kasabotan. Busain na ang mga Israelita, ako ang Ginoo. Palingkawason ko kamo sa malisod nga trabaho nga gipabuhat kaninyo sa mga Ehiptohanon. Luwason ko kamo sa inyong pagkaulipon pinaagi sa akong gahom og pahamtangan ko sila sa makalilisang nga silot. Dawaton ko kamo ingon nga kaugalingon kong katawhan ug mahimo ako nga inyong Dios. Masayran unya ninyo nga ako ang Ginoo, ang inyong Dios nga nagluwas kaninyo sa mapait nga trabaho nga gisangon kaninyo sa mga Ehiptohanon. Dadon ko kamo sa yuta nga gisaad ko nga akong ihatag kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob. Ihatag ko kini kaninyo aron mainyo na. Ako ang Ginoo. Gisulti kini ni Moises ngadto sa mga Israelita apan wala sila magtagad kanya kay nawad-an naman silag paglaom tungod sa kapait sa ilang pagkaulipon. Unya miingon ang Ginoo kang Moises, adtoa og sultihi ang hari sa Ehipto nga kinahanglan pabiyaon niya ang mga Israelita sa iyang yuta. Apan miingon si Moises sa Ginoo, kon ang mga Israelita wala magtagad kanako, ang hari pakaha. Dugang pa, dili ako maayong musulti. Unya gisugo sa Ginoo si Moises ug si Aaron nga pasultihan ang mga Israelita ug ang hari sa Ehipto nga gisugo sila niya pagdala sa mga Israelita gawa sa Ehipto. Ang kagikan ni Moises ug ni Aaron, mao kini ang mga katigulangan nila ni Moises ug ni Aaron, si Ruben, ang kamagulangang anak ni Jacob nga may upat ka anak nga lalaki, si Hanok, si Palu, si Hezron ug si Carmi. Si Simeon may unom ka anak nga lalaki, si Jemuel, si Jamin, si Ohad, si Jakin, si Zohar ug si Shaul nga anak ug babayeng Kanaanhon. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Si Levi may tulo ka anak nga lalaki, si Gerson, si Kohat ug si Merari. Sila mao'y mga kagikanan sa mga banay nga nagdala sa ilang mga ngalan. Ang edad ni Levi mayabot og 137 ka tuig. Si Gerson may duha ka anak nga lalaki, si Libni ug si Simi, daghan silag mga kaliwat. Si Kohat may upat ka anak nga lalaki, si Amram, si Ezar, si Hebron ug si Uziel. Ang edad ni Kohat mayabot og 133 ka tuig. Si Merari may duha ka anak nga lalaki, si Mali ug si Musi. Kini sila ang mga banay ni Levi, gipangasawa ni Amram si Jocheb ang igsuon sa iyang amahan, ug si Jocheb nanganak kang Aaron ug kang Moises. Ang edad ni Amram miabot og 137 ka tuig. Si Izhar may tulo ka anak nga lalaki, si Korah, si Nepheg ug si Sekri. Si Uziel usab may tulo ka anak nga lalaki, si Misael, si Elsafan ug si Setri, si Aaron naminyo kang Eliseba nga anak ni Aminadab ug igsuon ni Nason. Ang ilang mga anak nga lalaki mao sila si Nadab, Abihu, Eleazar ug Itamar. Si Korah may tulo ka anak nga lalaki, si Aser, si Elkana ug si Abiasaph. Sila mao'y mga kagikanan sa mga laray sa banay ni Korah. Si Eleazar, ang anak nga lalaki ni Aaron, naminyo sa usa sa mga anak ni Pushiel. Ang ilang anak mao si Pinehas. Kini sila ang mga pangulo sa mga panimalay sa mga Levita sumala sa ilang kabanayan. Mao kini si Aaron ug si Moises nga giingnan sa Ginoo, pundo ka ang mga Israelita sumala sa ilang banay ug pagawa sa gikan sa Ehipto. Sila si Moises ug si Aaron ang nagsulti sa hari nga palakton niya ang mga Israelita. Ang sugo sa Ginoo kang Moises ug kang Aaron, sa dihang nakigsulti ang Ginoo kang Moises didto sa Ehipto, miingon siya, ako ang Ginoo. Sultihi ang hari sa Ehipto sa tanan nga akong gisulti kanimo. Apan si Moises miingon sa Ginoo, nasayod ka nga dili ako maayong musulti busa dili gayud ako tagdon sa hari.